Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC Sai 75 ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Talent, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Salita sa Diyos. Ang What the Bible Says nga gidumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makigkauban kaninyo og magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Salamat sa Ginoo adlaw nga Biyernes karon Pitsa Gis sa buwan sa Hulyo o tapos na sad ang ikaduhang semana sa mao nga buwan o maayong buntag sa tanang suking tigpaminaw sa nakanlaing lugar nga maabot atong Sibya. Maayong buntag sa tanang suki natong tigpaminaw. Pitsa G sa July, doon na tayo mga igsuon nga nag-birthday si Gisami Gambalan o si Brad Oliver Agasita, membro sa atong outreach diya sa Konsolasyon. Happy birthday o ang Ginoo magadugang og mga manindot nga katuigan sa inyong kistuhanong kinabuhi. Magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. O kagahapon diri sa Cebu, kining tungod sa pagbuto sa bulkan sa Kanlaon, no? Na apektahan gyud ta dinhi. Grabe ang abo. Unya cancel gyud ang atong mga klase. So ibaw sa ta diri sa Mandawi paibaw sa ta, no? Gi-announce na, advisean ta gikan sa Office of the Mayor nga padayon way klase karon. So atong eskwelahan wa tay klase. So amping lang ta so balay di maggawas galita magsul-ob ta sa atong face mask. Salamat sa Ginoo nga atong programa nga makapadayon gyud ta adlawng tanan inyong madungog dinhi sa mao nga mga station kay ang atong katuyuan gyud nga makapasabutan ninyo mahitungod gyud sa kaluwasan sa atong kalag. Mao kana nga atong iglesia, doon na gyud tay ministry ani sama sa dinhi sa kahanginan o atong kalipay nga makabisita ta, makasakat ta sa inyong mga panimalay bisan tuod physically dili mi makaabot din sa inyong lugar. Apan pinaagi sa atong mga tigpaminaw dinhi sa nakalalaing lugar, mahimo tang instrumento nga makapasabot ninyo kung unsa ka importante ang kaluwasan sa kalag. Maayong buntag diha sa southern part sa Cebu. Amping ta kanunay dinha, no? Maayong buntag Bade Dudong Remocaldo diha sa Minglanilla, Pastor Larry Rivera diha sa
Naga, San Fernando o Pastor Achilles Labandero diha sad sa Karkar, maayong buntag diha sad sa Manatad Sibunga, Pastor Victor Mejias, maayong buntag. Maayong buntag sa diha sa Tapon, Dalagit, Brother Genesis Francisco. Salamatan tong Ginoo nga makahatod na usab ta siyang pulong niya makapamalandong ug makakalipay gyud nato nga doon na gyud makaangkon sa kaluwasan. Kung nakapaminaw ka karon, maka-text ka nato sa atong cell number 0919-690-7230, 0919-690-7230. May buntag diha sa Bohol, Pastor Helmihildo Bitos diha sa San Pascual, Ubay, Bohol. Maayong buntag, Ma'am Estrella, mga membro. Kaigsuuna nato diha sa lugar. Abot atong signal din na, no? Maayong buntag sa diha sa Talibon, Badiroli, Notaryon, unya diha sa Buena Vista, Brother Jupiter Tagarda. Diha sa kining Ubuhan, Tubigon, Brother John Sandoval. Unya dinha sab sa Mangga Tagbilaran, Brother Elijah Siniza. Maayong buntag yun sa mga tigpaminaw nato diha sa maong lugar. Ug diha sad sa sentro Tubigon, no? At ang mga relatives nako dinha, Baura Abarquez family, maayong buntag. Ug salamatan gyud nga paspas kayo ang kuano. Sunod semana, sud na sa ta Miyerkules, pitsa 15 na tunga na sa July. Matapos na sad ang July, Agosto, September na. Tulon lang kabuan mabilin, tapos na sad ang tuig 2026. Atong kalipay nga sa katuigan, dinhi sa usa ka station sa DYKC, kaabot na ta og 17 years. No? Unya diha sad dinhi sad sa DYLA, kaabot na sa tao 12 years. So, yung anak kapaspas atong ministry nga makapasabutan ninyo, no, mahitungod sa pulong sa Ginoo kaluwasan. Mao ni usa sa ministry nga gibilin sa Ginoo diha sa iglesia, ang pagwali gyud, ang pagpangabig ug kalag ug importante gyud sa usa ka tawo nga masabtan ang paagi sa kaluwasan, masabtan kung unsa ang paagi nga ang tawo maluwas. Ug salamat nga doon na tay Bible, no? Tagaan tag Bible sa Ginoo, pulong sa Ginoo aron ato gyud masabtan, no? Karon gali nga natay Bible, malibog pa manggali ang mga tawo di manggali maminaw diya sa Bible, kana pang way Bible. Muna nga ang atong pagtulunan mahitungod sa kaluwasan sa kalag, gibase nato diha sa pamaagi sa pulong sa Ginoo kun nganong kinahanglan ang tawo maluwas, sa unsang paagi nga ang tawo maluwas, o kinsay makaluwas sa tawo. Salamat nga kung ingon ang Bible, bisag kinsa mga liya sa ngalan sa Ginoo siya maluwas. Tumuo ka sa Ginoong Hesus, maluwas ka ikaw kang imong panimalay. Higala tingali dili ka maghunahuna karon. Wa pa moabot si mong hunahuna nga kinahanglan ka maluwas apan moabot gyud ang takna nga mubiya ka ning kalibutan na basig awahin na. Mo nang kinahanglan nga mangandam ta, kinahanglan nga mudawatan ni Kristo dinhi sa atong kasing-kasing. Sa ato nga pagpadayon, muduol ta stilan sa Ginoo pagampo, human sa mga pagampo, aniya kitay usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinaagi usab sa mensahe sa alawiton panalanginan sa batong kasing-kasing ning takna sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon, nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kahigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo nga diin kami makapadayon na usab sa pamalandong sa imong pulong dinhi sa tulumanon what the Bible says. Salamat Ginoo sa manindot nga pagpahulay sa kagabhion. Salamat usab sa kusog kabaskog panglawas. Salamat usab Ginoo sa kahigayunan nga ikaw gihapon magagiya ka namo o pasayloa kami sa mga butang nga
wala makahimahatag himaya kanimo. Lord, nagaampo nga muyo kami karon, tabangi matag usa, giyahi kami karon sa among mga adlaw-adlaw nga mga bulahaton, mga adlaw-adlawng desisyon. Ihatag Ginoo nga unta ikaw gayud ang giya karon, tudlo kanamo. Bisan usab, salamat Ginoo sa mga saad nga kanunay namo nga saligan, o salamat sab sa imong mga pulong nga kanunay namong tuhuan. Lord, gamita kini karong imong alagad sa pagpasabot sa imong pulong. Ablihi mga kasing-kasing karon sa nagapaminaw nga kung ani ay wala pa makadawat kanimo nga ilang maluluwas, hatag karon ang kahigayunan nga makabaton sila sa kaluwasan. Bisan usab amahan, nagaampo ko sa mga kahigalaan namo nga nakaron sa kaluyahon sa panglawas. Hikapa sila Ginoo. Tabangi karon ang matag usa. Nga unta makabaton sila kahigayunan nga mamaayo. Panalangin ni mga tambal nilang gidapat. Bisan usab sa mga kaigsuonan namo nga anaa karon sa kaluyahon sa pagtuo, ihatag kanila ang kalig-on. Salamat Lord sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga nahimong instrumento aron nimong pulong mawali dinis kahanginan. Ako kining gipasalamatan ang tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoong Manluluwas. Amen. Kasubo sa kinabuhi ko, sa dihang nahubsan sa paglaom king kalag. Way tumong ang panaw ko, ning kalibutan ta. Unya si Jesus akong natagbuan. Gipasay lugi kalimtan ang tanan kong sala. Ugang silot ko natangtang usap. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Unsa may ibalus ko sa Dios, sa gitanyag na ngagasalang ka naku. Si Jesus gitugyan niyang mamatay man sa krus, aron lang iyang mapasaylo ako. Gipasaylo, gikalimtan ang tanan kong sala. Ugang silot ko natangtang usap. Sa dihang gidawat ko ang gibuhat niya dito sa ibabaw sa krus. Sa atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga anhin nato pagakuhaa sa libro sa Ikaduhang Korinto kapitulo 13 unya diha sa bersikulo 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. Ingon ang pulong sa Ginoo, susiha ang inyong mga kaugalingon kung kamo anaa ba sa pagtuo. Sutaa ang inyong mga kaugalingon, wala ba kamo masayod sa inyong mga kaugalingon, giunsa nga si Jesucristo anaa kaninyo gawas kun kamo mga sinalikway. Ang Ginoo panalangin sa mga pulong atong gibasa. Now ang maong bersikulo nag-auhag sa matag usa nga kinahanglan ug importante matag usa nato sa
susi o sa pag-examine, no? Ingon siya, examine yourself whether ye be in the faith. Susiha ang inyong kaugalingon. Subo nga palandungon sa atong panahon karon, kusog kay ta mo susi sa ubang mga kinabuhi. Pero sa atong kaugalingon, wa galita ka examine ini, wa ta ka tan-aw. Pansa Puso Pablo naghatag kanato og usa gyud ka hagit nga una kinahanglan nato atong tan-awon atong kaugalingon kun anaa ba ta sa pagtuo. Unya ningon siya, prove your own selves. Prubahi o sutaa ang inyong mga kaugalingon. Now, mao kini usa ka butang atong makita karon nga daghan sa mga tawhan nag-assume lang yun, nagtuo lang yun sila nga sila nakaangkon na sa kaluwasan tungod kay sila na hilakip man sa diha sa usa ka simbahan. Tungod kay sila doon na sila'y relihiyon, doon na sila'y simbahan nga na-identified ang ilang kaugalingon, nailhan sila nga membro sila ng simbahan na. So, nagtuo yun sila nga makakabot sila sa kaluwasan. Or ang uban sad tungod kay sila gibautismuhan sa maong simbahan o denominasyon. O gali ang uban gali tungod kay diha sila kasla, no? Diha sila gikasal, naglaom sad sila nga anak sila mamatay dinha. So nagtuog yun sila nga inigbiya sa ilang kalag dinhi sa kalibutan, ang ilang lawas mo balik kay atong lawas balik man gyud ni sa abog man kinigikan. Nagtuog yun sila nga pinaagi sa ilang denominasyon, sa ilang relihiyon, mo kini mohatod nila ngadto sa pagkaluwas. Muna nga ilag yun nga paningwaon nga sila makapangalagad, makaserbisyo sa maong simbahan. Apan ang Bible, ang pulong sa Ginoo naghatag kanato paghimangno nga ang relihiyon nga walay Kristo dili gyud ni siya makaluwas kanato, no? Ang usa ka pundok nga way Kristo. Unsa may atong pasabot ka ng walay Kristo? Kana bitawng ang imong Kristo dili kasaligan nga muluwas nimo, imo pang dungagan sa imong kaugalingon. Muna diha sa libro sa Episo Kapitulo 2, 8-9, tungod sa grasya kamo naluwas. Pinaagi sa pagtuo dili sa inyong kaugalingon kahimuan kini gasa sa Dios, dili sa mga binuhatan. Aron ingon siya, walay bisan kinsang magpasigarbo. Nya dinasad sa Tito Kapitulo 3, nya diha sa bersikulo 5, ato sa mabasa dinha ningon sa dili pinaagi sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato, no? Timan ano? Sumala siyang kaluoy siya miluwas kanato. Pinaagi sa paghugas sa pagkatao pag-usab o pagbag-o sa balaang espiritu. So ato di makita nga ang kaluwasan karon nga atong gitinguha dili gyud nato kun arita sa Bible magbase, dili gyud nato makab-ot pinaagi sa atong pagkarelihiyoso o sa atong sa pagsunod sa mga rituals o mga practices sa simbahan, pikahimong pagkamembro sa simbahan, kundi ang pagkaangkon gayud sa kaluwasan mao gyud nay atong gitinguha, no? Mao bitaw nang ikaw nagpasakop gyud ka usa ka simbahan, nagpatinguha gyud ka nga musunod ana kay nagtuo ka nga makaangkon sa kaluwasan. Apan ato day makita nga ang kaluwasan moabot lamang sa diha nga ang usa ka tawo sa tinud-anay adunay pagsalig diha sa maayong balita, ang grasya sa Dios nga diin gipadayag ni Apostol Pablo. Na dunay mga butang nga atong hatagan karon sa pagtagad nining kabuntagon nga magahatag kanato sa pagpahimangno nga ang atong relihiyon kung wa nay Ginoo, kung wa nay tinuod nga Kristo, dili gyud na maghatod kanato sa kaluwasan. Now gipahimangnoan ba yata sa Biblia nga aduna say mini nga Kristo? Mo nang kinahanglan susihon nato. Susihon nato atong kaugalingon kung naa na bata sa pagtuo, kay kung ang imong mini nga Kristo ang imong natuhuan in which mao kana karon ang daghan, no? Nagtuo sila nga si Kristo mao lang na siya namatay, gilubong na banhaw, natawo sa kalibutan, nisaka sa langit. Apan ang dako gyud nga kahulugan sa pag-anhin ni Kristo mao ang pagluwas kanato. Diya sa libro sa Lucas ningon siya, anak sa tawo mianis pagpangita pagluwas sa nangawala. Nauna sa tanan kinahanglan magbantay ta sa paglimbong sa relihiyon, the deception of religion. Ang usa ka paglimbong sa relihiyon, daghan sa mga tawo karon nagsalig sila diha sa relihiyon, inay nga magsalig sila diha sa
nahuman ng buhat ni Kristo. Diya sa libro sa Mateo Kapitulo 7, unya gikan sa bersikulo 22 ug 23, no? Dagaingon sa 21, daghan mo tawag nako Ginoo-Ginoo pero di makasud sa gingharian sa langit. Panagatuman sa kabubuton sa kumahan nga naa sa langit. Nya unsay giingon nila sa bersikulo 22? Ingon siya, daghan ang moingon kanako niya ng adlaw. Ginoo, Ginoo, wala ba kami nagpropesiya diha sa imong ngalan? Ug diha sa imong ngalan nagpagawas og mga yawa? Ug diha sa imong ngalan naghimo og daghang katingalahang mga buhat? Kung sa ato pa makita nga kining tawhana nga wa makailhi ang Ginoo, wa makaila sa Ginoo, usa ni karelihiyon nga adunay daghang mga gibuhat apan way kaluwasan. Muna tingali ikaw karon higala daghang kay kang gibuhat sa imong simbahan. Daghang kay kag mga sakripisyo nga imong gihatag sa simbahan apan wa day maghatod kana ngadto sa kaluwasan kay kini atong mga paghimo og mga maayong butang para sa relihiyon dili gyud nimo hatod nato ngadto sa kaluwasan. Ug aduna say uban nga ingon nga sila nakadawat apan wa sila makaangkon, no? Profession without possession. Mo igo lang mo ingon nga Kristohanon sila. No, daghan sa mga tawo karon basta dili ka Muslim, dili ka Hindu, basta naa kay relihiyon, usa ka Kristohanon pero wa gyud makaangkon ni Kristo. Muna importante gyud higala ni Kristo nga ang dili lang kay igo ta nga musulti lang sa atong tumoy sa atong baba nga Kristohanon ta. Importanteng nakaangkon ba ta ni Kristo. Diya sa Tito Kapitulo 1 o bersikulo 16, nagingon siya, sila nagpahayag nga sila nakaila sa Dios apan diha sa mga buhat gilumod nila siya ingon nga dulumtanan og dili masinugtanon ug ngadto sa matag maayong buhat sinalikway. Sa ato pa sila nag-ingon, sa ato pa kutob lang nga ni profess. Mo na nga daghan sa mga tawo karon adlawng tanan naa sa simbahan, aktibo sa mga activities sa simbahan apan wa gyud pagkakabig. Mao kana nga adunay gitawag nato ang paglimbong sa relihiyon. Ang usa ka makuyaw nga mini nga pagsalig, no? The danger of false confidence. Ang usa ka sayop nga pagsalig diya sa libro sa Roma Kapitulo 10 unya diya sa bersikulo 3, nagingon siya kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala ipailalom ang ilang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios, no? Sa ato pa mo ni usa ka kuyaw karon nga naghimo gyud maayo. Naningkamot sila, nagpakita nga sila nagbuhat og mga maayong butang pero kini day mga tawhana wa makaila sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Ang ilang pagkamatarong mo ilang gisaligan mo ni daghang karon nga makita natong tawo ang atong kaugalingong pagkamatarong nalimot, wa ta kasabot nga ang Bible na ingon sa naisulat walay matarong wala bisan usa. Roma Kapitulo 3 bersikulo 10. Mao kana nga dili gyud ta makasalig sa ato mga binuhatan. Dili ta makasalig sa ato nga tradisyon o kaaton sa ato na panunod. Kay usahay baya ang ato mga gipanunod dili mo mao. Moy at nagtuo ta nga insakto na apan dili day maoy tinuod. Usahay ganahan ta magpaila sa atong kaugalingon nga membro ta anang simbahan na labi na ang atong simbahan usa ka ilado nga simbahan, labi na ang atong gisudlan usa ka daghang mga adunahan apan nalimbungan mao kinang adunay pagpahimangno. The dangers of false confidence, ang kuyaw sa usa ka sayop nga pagsalig. Ug ato sa makita ang paglimbong sa mga ceremonies, no? Tuo ta nga ang atong sala mahugasan kung maghimo tag maayo. Tuo ta nga ang atong sala mailisan sa diha nga kita magpabautismo. Tuo ta nga kung sundon lang nato ang mga mando sa atong mga religious organization, kita makaangkon og kaluwasan. Mo ni gitawag og ang paglimbong sa mga seremonyas. Higala bisan pag adlaw-adlaw ka mohimo niana, dili gayud ka maka baton sa mao nga kaluwasan. Kaya nga ato day makita ang mga kini bitawng gitawag nato ang atong mga buhat usa kini ka patay, no? The deadness of our works. Kining buhat nato ang hisgot kay tagpatay pasabot ana nakapahimulag, no? Nahimulag gikan sa Diyos nun nga butang. So ang atong kaluwasan dahil dili kini siya usa ka ganti. Na way tawo nga mosud sa langit tungod kay gigantihan siya. Na by the way, unsam din ning kaluwasan nga atong gihisgutan. Ang kaluwasan nga atong gihisgutan mao kini ang kaluwasan sa kapasayloan sa sala. Tanan nato makasasala ta. Kinsa may makasasala nato nga
kita mo'y mubayad sa atong sala. Ang atong pagkamatarong dili nato mailisan sa atong kaugalingong pagkamakasasala. Apan kinahanglan ta ni Kristo. So dili dahi kay magsakripisyo ta, dili dahi kay maghago ta aron atong sala mapasaylo. Diha sa libro sa Kolosas si Apostol Pablo nagasulti kanato sa Kolosas kapitulo 1 niya diha sa bersikulo 14, diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi siyang dugo bisan sa kapasayloan sa mga sala. Sa ato pa kita di ay nakaangkon tag kapasayloan sa atong sala, no? Pinaagi sa dugo ni Kristo. Dili ang atong maayo nga pagkatao na usultihan ti kahigalan ni Kristo, maayo man gyud ta. Usahay maayo gyud ta sa atong kaugalingong hunahuna. Pero usahay sa gyud nagi ubang mga tawo nga mo appreciate gyud sa atong pagkaayo. Kay nakaabot nila pero kining atong pagkaayo dili gyud na siya maoy hukmanan, dili na siya maoy basihan nga makasud ta sa langit kundi ang pagkaayo ni Kristo. Munang kinahanglan ta sa pagkamatarong sa Dios, dili ang relihiyon, kay ang relihiyon mulimbong kanato. Kinahanglan nato nga makadungog ta sa maayong balita. Unsa man ning maayong balita? Una, diya sa 1 Korinto 15 uno ngadto sa 4, ang maayong balita nagahisgot mahitungod nga si Kristo namatay alang sa atong sala. Higala kung si Kristo wala pa mamatay, kung si Kristo wala pa maghatag siyang kaugalingon dito sa krus, dili gyud ta makaangkon sa kapasayloan sa sala. Apan dili lang kay kutob si Kristo namatay, kundi gilubong usab ni Kristo. Pasabot ang atong pagkamakasasala, dili ka na nato dili ka na ang atong daan nga kinaiya, kinahanglan ka na ibalik ka na sa yuta. Og si Kristo imo makita sa ikatulog adlaw siya nabanhaw. Nabanhaw si Kristo og salamat ta nga ang kabag-ong kinabuhi mo na nga dili na kita ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa sulod nato. So ato din makita nga kung buot ka nga makaangkon sa kaluwasan, importante nato nga kita makaangkon sa importante gayo nato nga kita makadawat sa maayong balita. Now ato din makita dinhi kung ang tao dili maluwas. Kung ang tao dili maluwas sigala ng Kristo, hukman gyud siya sa silot. Ingon sa Hebreo 9:27, gikatudlo sa usa ka tawo ang pagkamatay, human ini mao ang paghukom. Kung ang tao mamatay siya nga way Kristo siyang kasing-kasing, wantog gyud ta sa linaw nga kalayo. Ug ang linaw nga kalayo higala ng Kristo, dili kana siya usa lang ka istorya. Ang linaw nga kalayo dili kana siya usa ka sugilanon lang, kundi diha sa Pinadayag kapitulo 20. Unya diha sa bersikulo 15, nagaingon siya og bisan kinsa nga ngalan wala makaplagi mahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Sa ato pa kung ikaw di ay wala ka masulat diha sa basahon sa kinabuhi, masiparar ka for eternity nga gikan sa presensya sa Dios. Mao kana nga kinahanglan gyud nato. Importante gyud sa usa ka tawo nga kita makaangkon sa pagtubos, no? Deliverance. Kinahanglan ta makaangkon ta sa pagtubos. Pinaagi lamang ni Kristo. Mao kana nga mahimo tang matarong at tubangan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo. Unsa giingon niya sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1. Busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Kita adunay kalinaw uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoo Jesucristo. Ninsa busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Wa maingon ang Bible pinaagi sa pagtuo ug sa mayong buhat. Wa maingon ang Bible pinaagi sa pagtuo og sa usa ka simbahan, pinaagi sa pagtuo sa imo pagkamatinuman masinulondon, kundi pinaagi sa pagtuo kama. Higala mao kini karon nga kita di ay nakaangkon ta sa pagtubos. Nakaangkon ta nga gitubos ta tungod kay humanag-agas ni Kristo ang iyang dugo. Mao kana kita karon na rescue atagan kita karon og pagtubos, mao na nga ang atong kaugalingon karon siguro na nga moadto sa langit. Akong pangutana kanimo karon nining kabuntagon nga nagapaminaw unsa may kapuslanan sa imong relihiyon nga imo karong gisundan, apan ang imong kalag walay kasiguruhan nga ini kamatay asa padulong. Dili ko mangutanan nimo nga o baptist ba ka o unsa ka kang klase nga pagka-baptist or unsa protestante ka ba or unsa ka katoliko ka ba or evangelical ka ba o unsay simbahan. Ang importante nimo higala ni Kristo kanang simbahan makatabang lang gyud na nato sila panahon nga naata sa espirituhanong kabalaka, espirituhanon nga pagduha-duha, makatabang na nato sila sa espirituhanong butang. Apan sa diha nga maghisgot ta sa kaluwasan, walay simbahan nga muluwas kanato, walay simbahan nga muhatag nato og kasiguruhan nga kita day makasuod tungod kay membro ta anang simbahan, kundi
makaangkon lamang ta sa kasiguruhan tungod kay kita nakabaton ni Kristo sa atong kasing-kasing. Hingala nining kabuntagon karon, akong pag-imbitar kanimo, tuguti nga ikaw karon muduol ni Kristo. Ang kuna nga ikaw makasasala, dawata nga ang gibuhat ni Kristo didto sa cross mo'y kabayaran sa imong sala. Ug sa diha nga ikaw makaangkon na sa kaluwasan, na magkakalipay kita kay kita gihatagan ng kahigayunan sa Ginoo nga mahimong iyang anak. Hinaot ko nga ang mga pulong atong nadunggan karon nining kabuntagon makapahiluna sa atong kasing-kasing. Balik ko manlawa sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.